Good morning, Philippines! You try a specialty banana chip? It's okay. Uy, dagkuan rin sa kuwang mga kulikot, uy. Parbisuno na gina ni, bay. Oh, awa ko do. Mamay na lagi kulang ni, mahinog na ni. Waon ako ni siguro kay paon nga nabugos mo silingan, Dre. Banana chip. Kay kawatan, Dre, Bro. Oh, kulit a banana chip. Banana chip? Tesa, Bombay ka, boss? Yes, of course, bro. Binuang ko rin ako Bombay, bay. Maligay banana chip. Tigpautang, mamo, boss. Nag-utro na akong negosyo dong, kaya huwag ako'y maningil, ako pa yung dautan. Di ka, boss. Tama kung ka, boss. Lain po kayo karong mga tao, no? Ikaw pa'y utangan, ikaw pa'y dautan. Ay na sige da kay di ko ganahan maminaw na imong kuan tambag-tambag sa kuha. Kini ako banana chip hotelwe. Lami kini barato ra. Hindi, boss. Patanaw na ta, boss. Uy, ka, kuya, na imong banana chip, boss. Musa may nakakuyaw na bro. Aw, kuan, manggul, piyasot man na. Unsa ba nakakatawa na bro? Dili, boss, kay imong banana chip, piyasot man na. Special maguni siya boss gikag India. Kabalo baya ka walay tubig dito. Ay, boss, diretso na sa unahan. Mag-harvest pa ko kulikot. Bisig ko palit ka. Palit ko kulikot. Wala ko nang inahanglan na ako negosyo. Dili Ay, kay sa imo na mo ko papaliton. Sige kag pangutana sa kuha niya di man din imo paliton. Wala mo ko kwarta, no. Dito lang sa unahan, pamaligya. Wa makay klaro sige kag pangutana. Kulikot, palit ka. Di ko ana kini ako negosyo ni ako. Dili kay papaliton ko nang imo ha. Wala ka dia o kay klaro. Hindi na arabuhan ni. Kalami anong kulikot to. Dong, basig magbili ka ng banana chip. Ay, bungol, mangguro ka dong. Kung magawa ka dungog, bahala ka dira ay. Hindi ko katao ba nga mapalit ko di akong pangandoy nga sakinan. Sana Karon, ano ko sakinan? Ang mga chika, left and right na. Arala agta. Panganlan ko di og Optimus Prime. Magkatibay sa kuwang wanay. Boss. Ay, baka magbili ka nito bro. Ay sa boss bay. Why Rickson na sa inyo? Bawa ba ni mo Mumbai? Ala nga nina may magino ng negosyo. Singot na kay ko, init kaayo. Saan mo rin yung baligya, boss? Special kayo ni, special banana chip. Ay, abi na akong lamas. Nanimaw mo ang lamas, God? Alangan boss, gagikan pa ko India, pagbaba na ko sa aeroplano, na maligya dayon ko. Na, sa ato pa, mimbro de kay lainsan di ay. Of course, siyempre, gawban ako si Insa na dito. Magbili lang ako, ako rin padayon rin pag negosyo aning banana chip. Nalingaw ko ni mo ba? Karoon mo kitag Bombay ba? Nga namaligyag banana chip. Kay kasagaran, magpautang og habol og floor mat. Lahi ito ilaha bro, kay kwarta-kwarta, kini ako kay buhi lang. Ay, maayo na imo, maayo gid mo. Be, tagay ko na, be, tagpila man na. Kini bro, barato na ni, may 1,000 gramo. Unsa? Binuang abi na, buhay-buhay ray mo. Mo bitong buhi-buhi, 1,000 gramo. Kwartahan bitaw ka, imo ha bitaw ni sakyan no, kanindot pa ni mo sakyan no. Ay, grabe, uber, mo kay tag 1,000 ang gramo ani. Labi ba na siya? Hilaw mo pagkaluto. Di na hilaw, maogi na iluto niya. Sa amo ang resipe dito sa kuan. Abi na kog mga Pilipino rin ka baro mga scam. Pila-pila ka gramo imo. Ay, isa, karungan ng istorya. Ha? Pirti bang mahala ni mo banana chip? Diri sa Pilipinas, kabalo ka tagpila na, tag-J's lang putos ana. Pilipinas man to, kini made of India man ni. Ilaw, tilawan na nato, be, kaya diya nato malasahan o special ba yun? Oh, pila, ato ni pakyawon boss. Ihurot na lang nato ni sa imo ha. Ay, sa, Di ba? Lami kayo boss. parata ba? Anong parata? Tampis utaw, someday na lami kay nastanan. Pamilyar ka. Sama ka. Pamilyar ka. Boss! Ikaw na po. Boss! Boss! Negosyo. Negosyo rin ako boss. Wala boss ay. Ikaw na po. Tiwasan lang ni boss. Ayaw kay Tiwasa? boss. Tiwasan boss. Asa man ni mo ikan? Ito, kuan ba? Angkat rin ako na. Nangawat ang bukod saging. Nangawat ang bukod saging. Ilagi boss. Di man na ginawat boss. Good kina limpyo na. Good. Made out India. Ito na ang buto. Ang sugat na nangawat ay. Sugat Ato sa barangay, ikaw na tigwa sa mong saging ditong kanda ba? Wala boss ay. Tara. Boss!